Ang lungsod sa Claveria, probinsya sa Misamis Oriental, giila sa produkto ni ining mga gulay. Ug sa dugay ng panahon mao kini ang nagunang panginabuhian sa lugar tungod sa maayong klima niini nga tukma alang sa produksyon sa nagkadaiyang gulay. Ug karon, mas madungagan pagyud ang kita sa mga mag-uuma dinhi sa pagsulod sa Mindanao Rural Development Program kun MRDP ug sa proyekto niining produksyon sa saging lakatan. Uban sa lokal nga panggamhanan ang maong proyekto giimplementar ug gidumala sa Panampawan Ecological Association for Culture and Economy kun PEACE. Dako kayo siyang impact dili lang sa individual kundi apil sa community. Just imagine 7.5 hectares mag-harvest kag lakatan at least for 12 pesos per kilo. Dako kayo siya og impact economically within the barangay and individual itself. Ang saging lakatan mo isa sa mga produktong ilang nakita nga dako ang potensyal tungod kay ilang namatikdan nga nagkadaghan na ang mga buyers nga nagaadto sa ilang lugar alang sa pagpamakyaw sa maong produkto. Dungag paniana, mas stable ang presyo sa saging kumpara sa gulay. Ug tungod kay ang lungsod sa Claveria nahimutang sa taas nga dapit, mas tamis ug lami ang ilang saging lakatan, maong mas makapresyo sila og husto niini. Sa amo nga PO, gikontrol lugar na siya. So i-achieve na mo ang quality lugar nga may gaapason pod sa taas-taas nga presyo. Alang kang Ferdinand, dako ang oportunidad nga nahatag sa MRDP ngadto kanila aron mas mapadako pa ang ilang kita. Sa kaniadto pa man, gusto na sa ilang organisasyon nga magtanom og saging lakatan apan ang pinansyal nga panginahanglan maoy nakababag niini. Kulang jud kayo ang budget. A farmer mo expend na siya og 80,000 to 100,000 per hectare. No? In banana production, especially lakatan. Muna siya ang real good. Ubos sa sanga sa MRDP nga Community Fund for Agricultural Development, CONCIFAD, ang PEACE nakadawat og 250,000 nga mao'y ilang gihimong kapital sa pagpamalit sa saha sa saging, organic fertilizer ug uban pang mga panginahanglan. Sa pagkakaroon adunay 7 ug 2 ka hektarya ang ilang natamnan og saging lakatan nga gipanag-iyahan sa 15 ka mga miyembro. Ug samtang gahulat sila nga mamunga og ma-harvest ang ilang saging, nagtanong usab sila og siling espada kon kulikot isip pang dungag kita. Mao kana ang MRDP update kauban ang InfoAce team gikan sa Claveria, Misamis Oriental. Kini si Sherwin Manuel.